Hayig soon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity na mag-share ko sa imo karon og kanang pulong sa Ginoo. I know this video magahatag sa imuha og kanang comfort and strength sa imuha kinabuhi. Wa ko kabalo kung unsa ang imong naagian katong niaging si manaha or naka-face ka sa mga challenges sa imong kinabuhi. And wala ka nasayod kung paano nimo ilaban ang imong kinabuhi, it because kulang ka sa kusog or kulang ka sa kanang hope. And this video I will share to you nga kung unsa jud ang pwede nimo or nato buhaton if maga-face ta sa mga trials and challenges. But before I share the word of the Lord, I have a questions to you. Unsa man ang gipuno nimo sa imong huna-huna karon, or unsa man ang imong gihuna-huna, no, mo nang pinakalisod sa ato it because ang kalaban sa atong kaugalingon ang atoang mental, and kung ang atong mental ka struggle ta about sa mga paghuna-huna nato, and kanang situation naga-face ta sa kanang komplikado nga kinabuhi, then I will share to you nga isipon nimo ang imong kaugalingon, no? And ang pinaka-importante, ilaban nimo ang imong mental health. In short, i-protect nimo ang imong mental health. But ang pangutanon nako sa imuha, unsa man ang imong kanunay nga ginahuna-huna about ba sa imong kanang prosperity sa imong kaugalingon, or about ba sa imong future, no? Mo na yung usay nimo gina-apply sa imong huna-huna, or else nagahuna-huna ka about kung paano maka-gain og daghan nga mga kwarta. And mao na ang akong share sa imo karon. Ana gani sa Philippians chapter 4 verse 8, sa katapusan mga igsoon, mao na yung gisulat ni Paul, pun-a ang inyong huna-huna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug hanangdon. Mao ni ang atong ipasulod, no, sa ato ang huna-huna. Kining gisulat ni Paul nga dapat always taga think about sa kanang holiness, and always taga think, no, sa kanang maayo nga mga butang. I-apply nato ni siya sa ato ang huna-huna, no, para mas effective pa ang ato ang life. Dili nato i-apply ang atong huna-huna about sa paghuna-huna nga dili maayo. And that's the reminders ato nga kinahanglan nato, no, i-protect ang ato ang mental health pinaagi sa kanang pag huna-huna sa maayo nga mga butang, and sa kanang maayo nga mga kanang impact sa ato ang kinabuhi. It because kung ang atong huna-huna, no, i-apply nato ang kanang mga negative impact na magahatag sa ato og kanang dili maayo, ang atong kapadulngan ana insecurities, no. That's why I will encourage you nga huna-hunaa ang mga maayo nga butang, and huna-hunaa ang kanang matahom, then kanang holiness, no. Ayaw huna-hunaa ang mga dili maayo na mga influence na makahatag sa imo og trigger sa kanang panghuna-huna.